Maayong adlaw kaninyong tanan ano sab kita kini ang inyo nga tuang nga programa sa TV Apolyo.Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. Igsuon ninyo sa pagtong Katoliko sa RGS ano uban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So ang atuang tawag ining topic or ang atuang isgutan nga kining mga pagtulunan sa itong mga higala nga mga dili Katoliko nga may ginalabay perminti nato. Di sila motuog tawag ining mga santos, di motuog purgatorio, di motuog tawag ining pagampo para sa mga patay, dili motuo sa mahal nga Birheng Maria nga tawag ining inahan sa Dios. Actually daghan kay silang mga dili tuuhan ngano man tungod aning ato ang titulo sa tuang topic, dili sila motuo kung dili mabasa sa Biblia. Pero ang problema manggod ana kay bisan sila gani mismo daghang mga butang, daghang mga doktrina nga dili gitawag og mabasa sa Biblia. O for example, kanang ilang pagtuo sa ilang mga founder, sa ilang gitawag og mga sekta, wala biyan as Biblia, dili lagi na mabasa sa Biblia letra por letra. Kanang mismong pagtuo nila nga kung dili mabasa, dili tuuhan, why apostol, why gitawag og kining mga disipulo sa mga apostol nagtudlo nga kung dili mabasa, dili tinuod. Ngano man kay sa first century wa man sa nagibit-bit nga Biblia. O, basado ng tawag ining balang kasulatan o ng suri-suri ba ng mga apostol nagbit-bit og Biblia kay para tawagan ng tama ang ilahang gitawag og assertion na kung dili mabasa di tinuod. Og never na gitudlo sa mga apostol nga tawag ining kung dili mabasa di tinuod. And at the same time, si San Pablo mismo, 2 Thessalonians chapter 2, verse 15, so pa ni San Pablo, hoptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa pulong ug sa sulat. Kanang word mga tradition, it is a thing, doctrine, or practices handed down from one generation to another generation. So buti pasabot, dili na nakasulat sa Biblia, pero nang hingusog ka na, makapaligon ka na, or makahatag ka nagdakong pagpaklaro sa mga butang nga nakasulat. Nga naman, kung tungod kay dili nato ma-interpret, di nato masabtan ang balaang kasulatan kung wala tayo gitawag og tradisyon. Nga naman kay mismo ang Biblia was a product of tradition. Dili mo gawas ang Biblia kung walay gitawag og tradisyon. Muna kung mingon sila nga kung di mabasa di tinuod pangutan araw na ng mga practices nila unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang inyong mga pastor tinuod na unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ninyo ning maong tawhana unsang sita sa kapitulo bersikulo nga gitudlo sa mga apostol kung dili mabasa di tinuod wala na sa Biblia. So kung tindugan gyud nila nga kung dili mabasa dili tawag yung tuuhan dapat sila una mismo di mo tuo sa ilang kaugalingong pagtulunan kay halos ang mga pagtuo nila nga gitudlo dili og dili mabasa sa Biblia. Unlike sa simbahan Katolika, Apostolika, Romana, ang gisandig sa balang kasulatan katong esensya sa doktrina nga gitudlo sa mga apostol katong una mga katawang kaniadto sa Daang Testamento, mao kanya gitawag og barahan mao nakatudlo ang simbahan Katolika sa mga butang o sa mga doktrina nga ato ang gitawag og tuuhan. Ngano man kay ang gisugo sa pagtudlo dili man ang Biblia kundi ang gisugo sa pagtudlo ang mga apostol, mao bitaw nga ay Biblia na ay gitawag og nakasulat nga naman tungod kay mas nauna ang teacher kaysa gitawag og libro. So, yon. So, sa wala pa nakapag-follow sa itong page, i-follow ninyo nga itong mga page RJ Horolan Sandro II TV, Apolyo.Argumento page, o Kuya Apologist TV page. Pwede sa mag-send din na og Facebook stars. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo mga channels nato, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mag-send din na og super sticker, super chats, and the super thanks. And yon sa mga Katoliko nga gustong mutabang sa itong program, pwede nyo ipadala ang inyong tabang o suporta sa itong mga account numbers, kanang din sa mga screens, kanang nagadagan ng information, o pwede subminin nyo i-message ato ang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Ave Maria, Viva Cristo Rey.